Mautong na nga to siya pre. Oh no! Hala pre. Unsa man ka pre? Nanguspal lagi ka pre. Matay pre. Murag o sa butong lawas pre. Murag sakit akong ulo ba. Ya, murag labad akong tiyan. Ya, murag akong hilantanon ba. Mao ba pre? Sayo na pre. Inumin na og murag tambal para mura po kag maayo. Yate ka pre.